Ayaw mo pag-away, Maria Claire. Amiga bayata ninyo. Ma! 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 Asa ka? Naon sa makakilala nga nagsige makagsinggit diha. Nakaibalo ka nga nanili ko sa likod. Ma, naaraday ka diha. Ma, ako sa tungkol na kung sa kanutbok to ani Maria. Iya manggiraman kay naigikape niya sa kuha. O sige Kirara, balik dayon ha. Sige ma, salamat. O balik na yung ko. Adto de ko ila Maria, magpaibog de ko ani akong hulahok. Maria! Claire! Asa ka to, Claire? Uy, Kirara! Diri ila Maria, ikaw asa kadto? Dire po nilang Maria. Kirara, kabalo ka ani? Oh, kabalo ko ana. Mag-ugod ni gipalit mama. Sige, magdula ta. Tungatuon si Maria. Ah sige, may lagi na diya sa ilang balay nga sarado man naong. Sarado bitaw no. Ayun lang nato. Basig na aday siya diha. Sige, tara, Claire. Atong ayun. Ayo! Ayo! Maria! Kirara, wala man siguro tao diri. Ako daw liliong dis bintana, Claire. Uy, tuwara si Maria, Claire. Natulog. Uy, Kirara, abri man day ni o. Sige, atong sudlon. Lamia sa tulog ni Maria, uy. Bani, laina matulog ni Maria, uy, magngangaman, nagtulog pa yung laway. Kirara, magkuha og ka ng tungkol sa silig lanot ba kay? Atua siyang pangilok-gilukan ba para makamata. Sige, sige. Dali, Kirara. Diyan na, Claire. Una. Ito ang pagilukan ng ilong ba? Sige, sige. Ayok sabot, Kirara ba? Nanguga na po. Dali, ang mata ni Maria, uy, Kani. mantika matulog. Bigas ilong na po, Kirara ba? Sige, sige, sige. Yan, yan. Uy, Uy, naalagi mo. magdula tagulahok ba? Ninara mo? Oo, Taod taod-taod. po. Gipagilukan ka rin mo imong ilong, tulok pa jud imong laway. Saan ay mong dala? Ulaho. Dali na Maria, magdula ta ba? Sige. Ulianay tanin nyo ha, basta ma-out. Pinani. Ako na po! O sige. Ako na po! Ikaw! Sige. Sige daw! Kadua ako, okay, di man ko kabalo. Sige! Sige. Ya! Hala! Kadua ba? Asa ba? Sige, sige. Kadua. Kadua! Ako na po. Sige, ikaw! Sige. Daw! Sige, Dabi! Sige ha. Sige. Sige na yun! Sige! Wala kayawan! Bisa ka pa si Babaw. Ala! Out man. Kinalang mo rin, nung bayang mo, pulihanay. Ako na. Ako pa! Sige. Wala, nakabalon ako! Ako na pa! Kasapo ba? Kasapo mo! Kita ka ato, gwapo kayo no? Gani, no? Nakabalon ako, tanawa ha! Sige. Tanawa, Claire ha! Sige, sige. Tanawa, Claire! Ako na po Maria be, dili ba yan ni mo ha? Itugan ta kang mamaw niya. Sige mo. Masuko man daw si Maria daw. Ako na gani mo. Kulianay, tapos ko daw, dili ka magpapuli. Sige na gani, sige. Ako na po da. Sige. Sige. Paspas! Paspas! Ako na po. Sige ha. Padugayay ha. Sige daw. One, two, Mga po datan, awa ninyo. Hindi na lang niya akong hulahupir. Sige naman lang ug ikaw. Hindi be. Ako sa ba? Hindi ba kayo muli na lang ko balay. May mo na pangit man na imong hulahop.
Mga away man daw, murag wala ni tula ba? Pangit man imong hulap, magpapalit man ko sa kong mama ano bag-on, hiwi man imong hulahop. Ayaw mo pag-away, Maria, Claire, amiga ba yata ninyo? Si Maria, man good o, tikasan kayo, ingon puli-puli, tas puminti lang siya. Longon kay dili man ko kabalo. Manapuntan niyo magdula, masayo-sayo lang bigla address inyo, ha? Sige Maria, pahiram mo na lang takani o ibilin ko niya para mahag ka ba? Ayaw guba ah! Sige, salamat Claire. Tara, Claire! Tara! Bye-bye, Bye-bye Maria! Bye-bye. Bye-bye.